Mayong buntag na usab sa atong suki gayud na nagapaminaw, ah, paminaw kanunay sa atong programa matag buntag. Daghan kayong salamat mga igsunan sa inyong pagsubaybay sa atong programa og pag-like o pag-share sa atong programa matag buntag ngadto sa uban ninyo usab nga mga kaila. Sa atong mga kigalaan diya sa gawas sa nasod, maayong pagpaminaw nga na kanining tanan, maayong gabi iday nga naga ninyo. Og dinhi sa Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao, maayong buntag. Well, atong pasalamatan kanunay gyud ang Ginoo tungod sa iyang pagkamaayo kanato, labaw sa tanan sa kinabuhi nga hangtod nining tagna kita nakahimo sa pagtan-aw sa mga anindot nga talan-ahon. Parehas nining akong background garon, ha? Medyo makakita ta og mga anindot murag malipay pud ta. Og mao kana sa pagmahal sa Ginoo alang nimo ug alang kanako. Yang gihimuan kita og mga talan-ahon nga sa diin makahumpay, makawala sa kalaay, makahumpay sa mga problema, sa sakit pag-antos nining kinabuhi. Ato ning pasalamatan tanan mga kigsoon ng higala. Sa di pa ta moadto sa unahan alang sa atong programa, ato nang inbata ang ato ang kanunay gayud nga magapahinumdom kanato mao ang balang espiritu. Atong imbitasyon ining tagna sa kabuntagon mintras kita magapamalandong sa mga pulong nga maoy magagiha sa matag usa kanato. Magampo ta igsoon. Amahan nga langit noon ining mataw nga kabuntagon kami nagakalipay tungod sa imong pagkamaayo. Law man namo niining tibok nga adlaw nga imo kaming tagaan og mayong panglawas aron kami makahimo sa mga buluhaton nga uyon sa imong kabubuton. Asa man kami dapita karon makaabot niining tibok nga kalibutan. Tabanga kami og ilikay kami sa mga katalagmag disgrasya sa tanang matang nga kadautan ining kalibutan. Tagaa kami sa labutan karon Ginoong Dios samtang kami maminaw sa mga pulong nga gikan kanimo. Among lauman nga kinitanan nga among gihangyo diya kanimo, amo kining mabaton. Among isalig diya kanimo, lauman namo kinitanan nga among madawat sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Isog higala di na ta maglangan tungod kay atong oras dali lang gyud kayo. Busa niya ko i-share kaninyo alang sa ato ang programa nining tagna sa kabuntagon. Ang atong pagatun-an nining tagna ang mga kigalaan mao kining pagpahat sa sugilano ni Ginoong Hesus. Kay mo ni pinakaimportante nga mga mga butang o pagtulunan o mensahe. Mao ni ang importante nga mensahe nga mapahat nato ngadto sa mga kaigsuonan higala nato nga wala pa sa kamatuoran. Okay? Apan sa di pa ta himo ni mga igsoon sa pagpaminaw, maminaw una kita og alawiton, mga awit nga sa diin pag-awiton usab sa atong mga mag-alawit nining matahom nga kabuntagon. Maminaw na kita mga kahigalaan. Si Jesus bumalik na, kumusta man, ikaw andam na ba? Ang imong mga kasalanan kang Jesus isugid mo na ba? Kalibutan nga atong gitulian na puno sa mga kadaotan. Kung ikaw sa sala ng lunang pa, igsoon ko karon alagad na. Hinumdumi kining tanan kay si Jesus mubalik man. Pamilya mo kumusta man, kabataan
pamilya, silang tanan, andam na ba? Kini palandungan. Pag-alagad karon nagkaluya, igsuon ko magmadasigon ka. Ang pagsulay akong ikalipay, pagtuota liponon kanunay. Hinumdumi, kining tanan, kay si Jesus, bumalik man. Pamilya mo, kumusta man? Kabataan, nabibigyan, silang tanan, andam na ba? Hindi palandungan. Hinumdumi, kining tanan, kay si Jesus, bumalik man. Pamilya mo, kumusta man? Kabataan, nabibigyan, silang tanan, andam na ba? Hindi palandungan. Silang tanan, andam na ba? Hindi palandungan. Atong pasalamatan mga kaigsunan ang pahinumdom sa maong awit. Kumusta mga kaigsunan ang atong mga kabataan, ang atong pamilya? Andam na ba sa pagbalik sa Ginoo mga kaigsunan higala? Usa ka pahinumdom nga awit nga makatulo ang atong luha o atong hinuktukan ang umalabot nga resulta niining tanan. Mga kaigsunan higala, di na ta maglangan. While atong hinuktukan ang kanta, hinuktukan usab nato ang mga pulong sa Ginoo nga maoy magagiya og dugang sa pag-andam sa tibok natong panimalay. Pagpahat sa sugilanon ni Hesus mo importante alang sa atong mga kabataan, mga kahigalaan, mga kaila, o mga igsuon diha sa atong Ginoo. Okay? Dinhi mga kahigalaan, mga kaigsuonan, ang pahinumdom kita adunay katingalahang balita nga ipahat ang grasya sa Dios anaa alang sa matag usa, dili lamang alang sa pipila ka mga pinili mga kaigsunan nga katawhan. Ang maayong balita alang sa matag usa, ang kaluwasan alang sa matag usa, ang kapasayloan, kaluoy, paangod ug ang grasya alang sa matag usa. Mga kaigsuonang higala, hinukto ka nato nga kitang tanan gipanagtawag. Ang tanan kita gipanagtawag gayud sa Ginoo. Pero ang makasusubo lang kay ang Mateo 7:21 mga kaigsuonan nagisgot nga dili tanan kita mga luwas.
Okay? Mo ni hinuktokan nato karon kay kita tanan gipili sa Ginoo, tanan kita gitawag sa Ginoo apan mga kagalaan ug mga kaigsuonan. Ang balaang kasulatan nagisgot usab nga dili kita tanan makaadto sa gingharian sa mga langit. No? Ang kaluwasan gihatag sa matag usa gayud kanato. Ang gugma sa Ginoo gihatag sa matag usa gayud kanato. Ang kapasayloan gihatag gayud sa matag usa kanato. Apan mga kagalaan na ay apan. Kay ang balaang kasulatan nagahisgot usab kanato sa Mateo 7:21 nga dili kita tanan nanawag kaniya makaadto sa gingharian sa mga kalangitan. Now, si Jesus mga kagalaan nagausab sa atong mga kinabuhi sa iyang gugma. Ug siya nagapadasig kanato sa pagpahat niini nga kasinatian sa uban aron sila usab mausab. Mauna nga naay nagawali sa miyong balita labaw sa tanan sa atong kapanahonan karon na anay media nagasangyaw sa miyong balita aron nga maabot na gayud sa tanan gayud nga mga katawhan ining kalibutan. Okay? Kay ug atong masayran ang balang kasulatan magigsunan dili man kita nagmensahe lang sa atong kaugalingon kundi nagmensahe ta sa tanan nga makatawhan aron unya sa pagbalik sa Ginoo kita tanan maandam nga makauban gayud kita diya kaniya. Mao gani nang awit magigsunan nagpahinumdom kanato. Kumusta man ang imong pamilya, ang imong kabataan? Andam na ba sila sa pagbalik sa Ginoo? Higala gigsuon hinukto kanato kini. Ang atong ipahat karon sa ato ang kapanahonan kining mensahe nga iya sa Ginoo. Atong ipahat sa mga katawhan ang kasaysayan nga iya sa Ginoo. No? Kadtong mga nanagpahat ni Hesus, mga kaigsuonan, ato ning taga karong pagtagad, pagsalikway sa kasuko o pagpaambit sa gugma. Tanan nga nagmensahe, mga kaigsuonan, gikinahanglan, isalikway ang kasuko o pagpaambit sa gugma. Mauni ihatag nato sa mga katawhan. Okay, sa tanan nga nagamensahe sa mayong balita. Pagsalikway sa dautan o pagpaambit ni Hesus. Mauna siya mga kagalaan. Unya, unsa pa ang atong matun-an karon ni ining takna sa kabuntagon? Pagpahat sa sugilanon ni Hesus. Mao ni sentro karon na atong pagatun-an. Ang pagpahat sa sugilanon ni Ginoong Hesus, ang kasiguruhan sa kaluwasan. Manong ipahat? Nganong ipahat nato si Ginoong Hesus ang sugilanon ni Ginoong Hesus aron sa pagsiguro sa tanan nga mga katawhan sa ginatawag og kaluwasan. Dayon pagpahat kang Ginoong Hesus. Mao ni pinagayod ka anindot nga mensahe nga sa diin tagaan natog pagtagad sa atong kinabuhi mga kaigalaan. Now, dinhi atong hinuktokan kini. Pagsalikway sa kasuko o pagpaambit sa gugma. Mao man ni og atong ipahat ang kasaysayan ng Hesus. Ato gini unang ato gani hunay hinumdumon hinuktokan nato natong isalikway ning kasuko kay raba magigsunan kung naggasangyaw ta sa mayong balita daghan nga mga pagsulay na ay biayon ka na ay itukmod ka na ay batikoson ka basta maayo imong dala batikoson pa ka mao ni nga pahinumduman kita diri nga isalikway ang kasuko og ipaambit ang unsa man ang gugma nga gikan sa Ginoo ngano man kay ang gugma mao si Ginoong Hesus. Diya sa 1 Juan mga kigsuonan, 4 versikulo 11, mga hinigugma kay ang Dios na higugma man kanato sa ingon ni ana nan kinahanglan kita usab maghigugmaay ang usa ug usa. Mao ni hisgot din mga kigsuonan tungod kay ang gusto sa Ginoo nga maabot nato o mapahat nato mga kigsuonan kining gugma nga mao si Ginoong Hesus ngadto sa mga katawhan, ngadto sa mga puloy-anan. Okay? Now, dinhi mga kaigalaan, ang katawhan didto sa usa ka samarahanhon nga baro nagdumili sa pagdawat ni Hesus og iyang mga apostolis. Mao ni ato ang hinuktukan ba sa atong kapanahonan karon. Kay bisan gani kita nakabalo na sa kamatuoran usahay moabot ingon ini ang kanibang kahimtang usay masalikway nato. Okay? So gipahinumdom kini nimo og kanako mga kaigsuon naghigala. Si Santiago ug si Juan napuno sa kasuko og nangayog pagtugot sa paglaglag sa baro uban sa langit nung kalayo
sama sa gibuhat ni Elias ngadto sa mga bugal-bugalon nga mga sundalo. Nga kung imong basahon diya sa ikaduhang hari 1, mga bersikulo 9 hangtod sa 15 mga kaigsuonan. Pero ang ilang relasyon kang Hesus na usab sa ilang mga pagbati og panghuna-huna sa katapusan. Mga kagalaan, di magina nato malikayan usahay na atay mga pagbati usab nga sama niini. Masuko ta na atay di ganahan pero atong hinuktukan nga ug magpadayon ta wa gyud tay madawdaw unya sa pagbalik sa Ginoo. So dinhi usa lamang kini ka pamaagi tungod kay kita di magin nato malikayan ng naatay pagkasuko bisan pagani nagsangyaw ta sa mayong balita. So hinumduman lang ni nato ang pahinumdum. Santiago nawad-an sa iyang kinabuhi sa pagpahat kang Hesus sa uban. Mao ni atong tagag pagtagad nga bahalag mawad-an ta og kinabuhi basta nagpahata sa kamatuoran nga gikan ni Ginoong Hesus ngadto sa uban nga wala panasayod sa kamatuoran. Now ang mayong balita magigsunan og ang mga sulat ni Juan puno sa gugma alang sa Dios og sa atong silingan. Mao ni mga kagalaan nga di gid ni nato kalimtan ang mga pahinumdom sa balaang kasulatan labi na sa ato ang gitun-an karon. Now kini mao ang makapausab nga gahom ni Hesus nga nagalihok sulod kanato. Wa nay lain mga kaigsuonan o mga kagalaan. Kay kining gitawag og gugma mao si Ginoong Hesus, mao bitaw na ang Dios gugma. Ang Dios gugma kay nganuman ang tanang katumanan naa niya, no? Ang tanang atong gitun-an naa gayod kaniya. So dinhi mga kaigsuonan, pagsalikway sa dautan og pagpaambit ni Ginoong Hesus. Okay? Dinhi sa Mateo 8 bersikulo 28 matod pa dinhi, og sa pag-abot niya sa pikas nga daplin dapit sa yuta sa mga gadaranhon, gisugat siya sa duha ka mga giyawaan nga nanggula gikan sa mga lubong og labihan sila ka bangis. Dinhi mga kaigsuonan unsa may gihimo dinhi mga kaigsuonan ni Ginoong Hesus. Mobitaw ni atong ipahat mga kaigsuonan ang sugilanon ni Ginoong Hesus kay nindot kaayo. Gipahat niya dinhi mga kaigsuonan higala. Walay makaagi ni anang dapita sa Gadara nga dili hasmagon ni adtong mga bangis nga giyawaan mga kaygalaan. Si Hesus og ang iyang mga tinun-an midunggo didto og mga kahigalaan, mga kaigsuonan, ang kinabuhi sa nayawaan nga katawhan sa Gadara nag-usab gayud human sa pagkahibalag kang Hesus. Sila nangaayo sa lawasnon, utoknon, sa emosyon og sa espirituhanon. Mga kagalaan, si Ginoong Hesus gani atong mahibalag bisan pag moingon ta nga di man ko kausab aning akong gihimo. Mga kaigsuonan, why imposible diya si Ginoo? Unsay gihimo ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan? Unsay ang gihimo? Iyang giduol dito. Pero tungod kay si Ginoong Hesus na ay gahom mga kahigalaan, busa nito o gayud ang unsa man ang yawa nga nasulod didto sa mga katawhan usab. Dinhi sugilanon mga kaigsuonan higala. Dinhi sa sugilanon ang mga yawa nga nagasulod sa mga katawhan ning gawas ug asa sila ni hangyo ni Ginoong Hesus. Mosulod sila sa mga baboy. Lantawan na mga kaigsuonan, kining baboy ug inyong isigutan mga kaigsuonan, muli gisudlan sa mga yawa niadtong unang kapanahunan ni Ginoong Hesus. Didto ni sulod. Dito ni sulod. Mubitaw na karon nga og mukaon punta niini, munay pagaingnon nga gipangkaon nato ang yawa. Unya kay ang atong kinaiya mura na pud ni ana. Moingon ang uban sa unang mga baboy nangalumos na to. So karon nga mga baboy limpyo na. Hinuktokan nato mga kaigsuonan higala nga ang baboy nga gisudlan sa una mao sa gihapon karon. Pangutan-on nato
asa man ta nagkuha og similya sa baboy og nangalumos na sa una, di ba? No, hinuktukan nato kini. Atong hinuktukan nga ang Ginoo magausab kanato. Sa lawas no nato nga masakit, sa utok no nato nga masakit, sa emosyon nato nga masakit, ug labaw sa tanan sa espirituhano nato nga pag masakit. Mga usab ta pinaagi ni Ginoong Hesus. Wa nagyulain. Ang pagpahat lang yun ug unsa ang gihimo ni Ginoong Hesus sa atong kapanahonan karon mao'y importante kanato nga sa diin maandam ta si kaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus. Unya si Jesus naghangyo kanila sa pagpahat sa ilang sugilanon ngadto sa tanang katawhan ni ana nga relihiyon, mga kaigsuonan og mga kahigalaan. Mauni nga ang pulong sa Ginoo nagapadayon hangtod sa atong kapanahonan karon. Sila adunay sugilanon nga iasoy tungod sa gahom ni Kristo nga nag-usab sa ilang mga kinabuhi kadtong gipagawasan ni Ginoong Hesus og mga yawa sa ilang kinabuhi. Maoy nagmensahe sa mayong balita, mga kaigsuonan. Ikaw ug ako, parehas ta niini nga giyawan-an ang atong kinabuhi. Muduol ta ni Ginoong Hesus nya pagawason ni Ginoong Hesus kita mga kagalaan maunay mo minsay sa mayong balita. Kining atong mga pastors mga kaigsuonan higala daghan nga mga pastors karon nga nagminsay sa mayong balita nga kaniadto mamamatay tao. Oh, kaniadto mga kaigsuonan murag si Pablo nga maglulutos. Ako sab sa una magigsuonan maglulutos sab ko. Pero atong hinuktukan nga ang Ginoo mao na gani mugiya nato way imposible diya sa Ginoo. Tanawa ra kuning sugilanon dinhi nga giyawan-an mga gigsuonan. Giyawaan. Ni gawas ang yawa ug mao na nagmensahe mga kagalaan. Sumala pa sa balang kasulatan. Sila matud pa dinhi makapahat sa ilang personal nga pamatuod o makapadasig sa uban sa pagtugot kang Hesus sa pagpausab sa ilang mga kinabuhi. Mga kaigsuon ng higala, wa may muusab kanato. Wa may muusab kanato. O di tausbon sa Ginoo. Kining mga pastors, mga kaigsuonan, igo lang gihimo nga ehemplo sa pagsangyaw sa mayong balita. Sa pagpatugon sa ang kamatuoran. Pero naana kanato og dawato nato ang kamatuoran og dili. Okay? Pero hinukto ka nato nga magausab ka nato si Ginoong Hesus. So dawata si Ginoong Hesus aron mausab ka. Og nagproblema man ka nga di ka mausab, dawata si Ginoong Hesus mga kaigsuonan aron mausab ka. Okay? So 1 Juan 5 bersikulo 13 mga kaigsuonan. Now, ang kasiguruhan sa kaluwasan ato ning tagaan og pagtagad mga kagalaan. Kining mga butanga matud pa dinhi sa balaang kasulatan. Kining mga butanga gisulat ko kaninyo nga panuo sa ngalan sa anak sa Dios aron kamo masayod nga kamo nakapanag-iya na sa kinabuhing dayon. Maobitaw ng atong hinuktukan kini ug atong sundon siya kay ug masunod gani nato siya mga kagalaan ato siyang tagaan og pagtagad sa atong kinabuhi. Naa natay dako nga unsa man paglaom nga unsa man maangko nato ang kinabuhing walay katapusan. No? Kung ato ning tagag pagtagad mga kagalaan, makaplaga nato ang kamatuoran gayud og magasunod gyud taniha og kining kamatuoran mao ni ang kinabuhing dayon nga gusto man ta ini tanan mga kaigsuonan kinabuhing walay katapusan. Ang mensahe diya sa Biblia klaro. Kadtong nagtuod diya kang Kristo or kang Hesukristo mamaluwas. 1:3:15 36 kini nga mga teksto nga inyong nakita karon og sa buhat og sa 1 Juan 5 bersikulo 13 dili kita maghulat hangtod mahimong maayo kaayo aron maluwas. Mga kaigsuonan higala, paabuton pa man nato og mamaayo ta aron ta maluwas mga kaigsuonan? No. Karon nga makasasala kita, duol ta sa Ginoo. Kay ngano man ang maayo dayang tawo moduol sa Ginoo ang mga makasala dili. Hinukto ka nato nga way taho nga matarong nining kalibutan. Kita tanan makasala. Ang ato lang gyud pagdawat sa diyang gidawat nato nga kita makasala. Ug ato ning gidawat ang Ginoo nakahibalo. Nagpasabot nga di tabakakon. Kag di man tabakakon magisunan, pasayloon ta niya. Mga yutag pasaylo sa Ginoo, Ginoo. Di magid nako mausab kining akong kinabuhi karon nga niya sa kalibutan. Ikaw nay bahala.
Ana lang, simple lang mga igsoon. Ang kaluwasan mahimong mawala. Mahimong mawala apan kini lamang mahitabo kung kita tuyo nga magpili sa pagsalikway sa Dios mga kaigsoon naghigala. Mao man ni kanang isalikway nato ang Ginoo. Di gyud ni nato mahimo. Pas nila ni Iba ug ni Adan kaniadto mga igsoonan, gisugo sa Ginoo didto sila sa yawa ni sunod. Lantawa ra gud di hasta kita nagproblema. Pero ni naman ni mao na nga sukol ta. Musukol ta mga igsoonan sa kaaway sa Dios kay kita yamang mga tawhan sa Ginoo mga igsoonan. Now, ang kasiguruhan sa kaluwasan naghatag og gahom sa atong pamatuod. Mas sayon kini sa pagpahat og usa ka butang nga nasayran nimo nga siguro. Hinukto ka nato mga kaigsuonan higal nga ang kaluwasan naara gyud ni Ginoong Hesus. Kanunay pangitaa o pangita og mga kahigayunan sa pagpadasig sa uban, sa pagdawat sa gasa sa walay katapusang kinabuhi. Mauni nga niya kita sa media tungod nangita usab kitag pamaagi nga kining atong natun-an karon, kining akong natun-an karon mapahat usab kaninyo. Og wala ang Ginoo di ko makasabot ni ining tanan. Og wala ang Ginoo di mo makasabot ni ining tanan. Og wala ang Ginoo kitang tanan di makasabot og unsa ang kamatuoran. Pero hinukto ka nato nga ang kamatuoran nga sa Ginoo mauni magdala ka nato sa pagkamatarong. Pagpahat kang Hesus mauni las nato nga tagaan og pagtagad mga kaigsuonan og higala. Wa na gitay lain nga pag-share sa mayong balita aron nga kining atong gihangyo, kining atong gihandom nga tanan makaadtog langit. Pagpahat lang gyud sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Ato laging ipahat, dili nato ipahat ang unsa kita, kundi atong ipahat og unsa ang kinabuhi ni Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Okay? Giunsa man ta ni Ginoong Hesus nganong naingon taan ni karon. Now, igso og higala. Roma 12 bersikulo 1. Busa ang iyon ko kamo, mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios, sa pagtugyan sa iyang mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan og hinang punon sa Dios. Ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Mga kaigsoon naghigala, living sacrifice kita. Ang espirituhanong pagsimba, mga kaigsuonan, importante alang nimo ug alang kanako. Igsuon, di na gid madugay mobalik na gid si Ginoong Hesus muna nga ni atas sa media nagaminsay sa mayong balita tungod kay ang media karon masayon. Tibuok nga kalibutan makita kanato. Makita kanato mga kaigsuonan. Mao na nga atong ipahat ang kamatuoran ug unsa ang matuod mao lagi atong ipahat sa kahanginan o sa mga katawhan labaw sa tanan wala pa nasayod sa kamatuoran. Okay? Isa man lang ni kapahinumdo mga kaiguluan alang kanato. Now, si Jesus mga kaigsuonan nangutana kanato sa paghatag sa tanang butang kaniya. Okay? Apan unsay iyang ihatag kanato mga kaigsuonan kung imo ning basahon sa Juan 1 bersikulo 12, 10 bersikulo 10, Kapitulo 14, versikulo 27, og naunang Kolosas 1, versikulo 30, mga kaigsuonan, si Jesus nangutana kanato sa paghatag sa tanang butang kaniya. Nagpasabot nga ato ning tagagpagtagad. Siya naghimo kanatong mga anak sa Dios. Hinuktukan ni nato mga igsuon. Siya naghatag kanatog kinabuhi. Siya naghatag kanatog niining tanan. Siya naghatag kanatog kalinaw. Siya naghatag kanatog kaalam. Siya naghimo kanatong matarong. Siya nagbalaan kanato. Isog higala hinukto kanato kini tanan. Siya nagtubos kanato. Gitubos ta sa mga kasalanan nato nga gihimo. Ug karon nga tinubos na kita, mas labaw pa kitang luwason unya sa pagbalik sa Ginoo kung kita magmatinumanon hangtod sa kamatayon ug hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo. Now, sa dihang atong maamguhan ang tanang butang nga gibuhat ni Kristo alang kanato, ang atong natural nga tubag mao ang paghatag sa tanang butang kaniya diha sa sakripisyo. Bisan unsay mahitabo mga kagalaan og sa pagpahat sa mga kahibulungan nga iyang gibuhat kanato og alang kanato.
mga kaigsuon naghigala, ug unsa man ang kamatuoran nga atong nadawat, ato usab ipat ngadto sa uban nga wala pa nasayod sa kamatuoran. Mo na importante nga mensahe nga atong ipahat diha sa Facebook, diha sa media. Kay kini madali sa pagmensahe. Bisan pa ang mga kabukiran karon naa nay mga cellphone, mga kaigsuon naghigala, unya maabot na ang atong mensahe. Atong ipangamuyo kining tanan nga kamatuoran nga atong nadunggan nga nagamensahe sa mayong balita makaabot sa tanang katawhan. Kay ang giandaman ni Ginoong Hesus nga puloy-anan kitang tanan gayon dito sa gingharian sa langit. Ang problema kining gihatag niya nga choice, freedom of choice sa matag usa kanato, kining pagpili. Kag makapili gani ta nga adto sa impierno, di wa nagay mahimo si Ginoong Hesus kanato. Kay ang gusto si Ginoong Hesus kanang willing kaniya. Kana bang di magbagutbot. Na may magbagutbot. Naay mo simba sa mga relihiyon nga pagsulod na sa relihiyon magbagutbot. Igsog higala ang gusto sa Ginoo kanang di ta magduha-duha, kanang di magbagutbot, maunay gusto sa Ginoo mga kaigsuon naghigala. Now niining takna sa kabuntagon atong tagagpagtagad ang nahinumduman nato nga mga pahinumdum og ni ay awit mga kaigsuonan nga atong ibilin ngadto kaninyo. I hope nga ato ning na tagagpagtagad kining mga awit, mga mensahe nga uyon sa kabubuton gayod sa Ginoo. Apan mga kigalaan ang atong oras nagsinyas na. So di na lang ta magpaawit, ato na lang hinuktukan og unsa ang kamatuoran nga atong nakatunan ining matahom nga kabuntagon mga kaigsuonan. Atong pamalandungan gayud og unsa ang kamatuoran. Kay bisan pagani ang mga dautan nga nisulod sa mga katawhan sa sugilanon ni Ginoong Hesus iyang gipagawas. Og sa diha nga nang gawas mga igsuonan, bisan pagani ang yawa mohangyo sa Ginoo. Nga usahay di ta mohangyo sa Ginoo, hinuktukan nato ang yawa mohangyo gani sa Ginoo niya kita di na noon ta mohangyo. Hinuktukan gid ni nato mga igsuonan. Kung ang yawa naghangyo sa Ginoo kita usab di ta palupig mga igsuonan. Kay ang ato ang ang atong gahom maulang si Ginoong Hesus, wa nay lain. Okay? So niining takna sa kabuntagon mga igsuonan, wa na magitay oras, wa na igo pa nga magpatpa sa tanan nato nga ipahat. Naapatay sunod nga mga buntag usab sa atong programa. Busa sunod na usab kita buntag magkita-kita. Nining takna mga igsuonan mag-offered ko og prayer alang kaninyo alang kanatong tanan nining matahom nga kabuntagon. Magampo ta igsoon. Amahan nga langit nun, kami nagakalipay sa imong pahinumdom. Nga kinahanglan namo di ay mapahat ang kamatuoran nga gikan kanimo. Og kini magahimo kanamo sa pagkamatarong o sa di nga mamatarong kami. Mahimo kami nga mga anak nimo. Salamat Ginoong Dios sa way puwas nimo pag-amuma. Og kami nagahangyo niining tibok nga adlaw nga imo kaming ubanan. Ikaw magabisita sa among mga kaigsuon nagigala nga sa diin karon nagaproblema sa materialistic nga mga butang, mga gikinahanglan sa panimalay, gikinahanglan sa paghimo sa mga buluhaton sa kada adlaw. Ginoong Dios, ikaw magabisita ngadto sa panimalay nga daghan kay og mga problema. Ginoong Dios, dili namo masulbad kini og kamera, busa kami naghangyo kanimo nga tungod sa imong balang espiritu magagiha ka namong tanan. Tabanga kami nga makalahutay kami sa imong pag-alagad hangtod sa imong pagbalik. Kauban sa among tibok panimalay. Unya sa imong pagbalik walay usa ka namo mabilin Ginoong Dios. Kami tanan kauban sa among makaila mga hasilingan, mga kaigsuonan. Unya sa pagbalik kanimo, magkinalipay kami sa pag-uban kanimo ug makapuyo na niya ng langit nga puloy-anan nga wa nay kasakit ni kamatay. Salamat Ginoong Dios sa way puwas nimo nga pagpahinumdom. Amo kining lauman tanan nga among gihatag diha kanimo ug among handom. Nga kini among mabaton pinaagi lamang ni Ginoong Hesus nga among bugto nga manluluwas. Amen. Isog higala, magkita-kita ta sa sunod na usab nga buntag. Ang inyong ubos og suod nga higala, Pastor Danilo Susano, magaingon na lamang kaninyo. Samtang aduna pa kitay kinabuhi, aduna pa kitay paglaom. Ang Dios magapanalangin
mayong buntag kanatong tanan.